Saan ulit? Na So maayong buntag sa iyong tanan. This is Glenn, yung admin sa Little Faith, and happy Father's Day sa tanan ato mga fathers nga followers sa ato ang page, sa ato mga Lil Fam nga fathers. Karon naami diri sa Oraya Speak Together with Family. Come together with Noemi and Avi. 7% na lang. Mag-take me pictures diri karon kay para na memories. Na memories with Avi. Take the pictures. After mag-take me yung pictures, Lil Fam, si Kwate siguro may dito. Kaya mingaw. Wow! Perfect! It's a perfect Father's Day. Perfect day. Kano may perfect oh? Kano may pinaka-perfect? Asa ka na? Asa na pa din mo adventures? Ha? Ito miyagi na akas dagat. Karon nagpabukid na pod. Yawoy. Pabukid. Hold for a vlogger. Hold. Uy, sorry. Napagkog. Sige, hi guys. Hi guys. Ayaw kauna. Hindi mo naman kaunon eh. Hi guys. Abi na ay mo ano dumugon man nimo. Sa balay may pamahong. Okay, nice day diri no? Pines and mists. So muro na sila infinity no? Magsikwati me. Duha lang niya unsay kuan ninyo? Unsay pares ninyo sa kuan? Tumaya po. Putumaya ka dear. Hapon ka po tumaya. Si Bibay. Magrenta dali dir. Madinindot nga Father's Day diri bay. Let's get to the good part. We are now here at Pines and Mists, Sikwatehan. Mas i-prefer na mo nga dire me kaysa dito sa mga Sikwatehan dito daghan kay tao. Dire mingaw kayo kamera gyud. So napod sila ay sana staycation. Na sila murag in nga pwede niyo rentahan as a family with infinity pool. Diba? So nice kayo. Mag-rent siguro may dire po. So once again, happy Father's Day sa tanan fathers nato ang mga Lil Fam. Sa tanan fathers nga nakabalo nga na sila anak ko, sa tanan nga wala pag kabalo nga na sila anak.
mo na mo sa Facebook. Kay basin dahil sa among anniversary. Maaga na may mag-book. Basin lang. Pero problema ang sana mapangasa may patubil ron. No? Pines and mists. Tara. Wala pines and mists. Pinginag daw ka na. So thank you little fam for watching. See you when I see you. Bye bye. Ingat ako podcast mo.